napalasyon na meta. Dahil sa mga kawasin ka puso. Yok. Kung niya kung may falangan mo ako, minmat nato mitom na tak makadente kang makaduk kang mati na na nara panang ya tolasha hindi ba pakpata tak tolasha hindi ba pin In first lady then. In first lady like in 1955. 19 May. 55. May 55. 55. Pangit siya 79. Lemonade 30 lang pa ba? Hindi, lemonade terweta. Pangit. Dia may natala siya, pangit. May mga pangit lang, imaleta kita. Kita, pangit. May ba Elvis Presley? Diba sa? Elvis Presley. Pati na nyo kay Maesaka, kung niya wantang na kayo katikan presyo, minya ka. Kopya pa yan po siya! Elfie! Bakit na kumya sa amin camera? Elfie! Sorry. Elfie, talagang niya. Wait na! Ayo! Loretta Lynn Bang. Tell Loretta Lynn. 50 siya nga. Then in country to go. Country! Hello! Member 7. Hey, Pop Marley. It's Shal. Sime? It's Shal. At siyak talik si nata siya, tituin siya. Min mas serious. History pa kat fa ngayon. Setalik siya siya. History lang met tumda. Talik siya panginelin alka. Maui Preston. Maui Preston. Preston si Lashka yun. Preston Vasta kasi. Baka, naranaw ba? Preston /Basta siya kita. Preston slash. Vasta. Elvis, pagkakaroon ko ko sa tatakat. Elvis! Elvis! Tatatili. Loretta Lynn. Rất là ngọc phong nha. Sasala. Pikasawa. Ngaliye motomani. Sala. Darling, sweetheart. Malang seko. Hasta soon. Hamba ka ba? Pana. Matanan gegong hinggong. Kat serious nila. Second man. Kung nasama na ito lason namin. Saan pinamama mo? Siya ka nila. Salaya. Sala.
Ai không? Ngama cái phần cái phần ta đang về Kapiyakan sa ngayon. Habang Kulangan siya. A little serious lagi. Xôm nè. Nguyên có mặt vẫn ngọt. Randy win mga nagdawang lang. Matyan nga nga mako. Stephen! Ito na yung kamnan ka nga! Masayang lagi tag. Katala na pa kilin sa musengan. Diba? Limpa. Eko. Kasi yung classmate ko, one para. Check the lock!